Ikaduhang pulong. This day, thou shalt be with me in paradise. Karong adlaw ato kauban ka nako sa paraiso. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Din nasa saysay sa Ebanghelyo, may tungod sa paglansang o pagkamatay ni Jesucristo sa krus. Gisugilon nga may laing duruha kada utang tawo, mga kawatan nga gidungan kaniya pagpatay. Gidubaw sa kini sila sa krus nga giugbo. Ang usa sa tuo, ang usa sa wala sa krus ni Jesus. O si San Lucas nagasaysay nga usa ni adtong mga kawatan magbitay. Nanapalas kaniya Panginoon. Kung ikaw man ang Kristo, luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan ang usa sa pagtubag, mibadlong kaniya Panginoon. Hangtod ba ikaw wala mahadlok sa Diyos? Nga naa ka manunta sa mamsilog. O kita, tinuod, sumala sa katarungan kay gipadawat magkitag angay sa mga nabuhat. Apag kini, wala daw tang mahimo, o nagainon kang Jesus. Ginoo, hinumdumi ako, sa mayabot ka na sa imong gingharian. O mingon ka niya si Jesus, sa pagkabinood, ako nag-inon kanimo. Karong adlaw, ato kauban ka na ako sa paraiso. Ang unang pulong ni Jesucristo, mao'y pagpahayag sa iyang gugma sa mga tao o pagtanyag sa gasa sa pasaylo. O karon, gibungan niya ay kadua sa paingon niya to kang Dimas, ang malampuong kawatan. This day, thou shalt be with me in paradise. Karong adlaw, ato kauban ka na ako sa paraiso. Mga igsoon kong tinubos ni Jesucristo, dinakang Dimas adunay pipila ka mga butang nga angay tang may matigdan. Tanawa, nga samtang si Istas ang kawatang dapit sa wala. Nalampala si Jesucristo nagabiyay-biyay sa himalat yung Ginoo. Si Dimas mibadlo sa atong iksi katawo kung ugaling kini sila'y may himong kalapasan batok sa mga sugo sa Diyos. Dakong sayok sa usa katawo ang pagpaghinawak lamang o pagpanghinanaw samtang iyang isi katawo nga iyang himpalgan nga nangawat. Sayok sa usa katawo nga dili pagpilit sa iyang tapulang anak sa pagsimba sa mga Domingo. Laing butang nga angay tang sunod din na sa maayong kawatan maong iyang pag-ila sa pagkawalay sala ni Jesucristo. Adunay mga higayon, mga igsoon ko, nga ang atong isikatawo pasangin lang sala nga wala nila mabuhat. Ug diining mga higayon na katungganan ta ang pag-ila sa pagpaila sa pagkawalay sala nila subay sa panag-inat sa maayong kawatan. Ug usab angay natungtunan gikan sa maayong kawatan ang pag-angkot sa silot sa igapahamtang sa mabuhatang kalapasan. Pulong pa ni Dimas ngadto kang Istas. We justly enough, for we receive no more than due rewards of our deeds. Kita, tinuod, sumala sa katarungan kay gipadawat magkitag mga angay sa mga nabuhat. Kung kita, sa pipila kay gayon na sayo, may nalapas ug nakasala, nganong mga luipas man kita. Mamalibad o mamaka.
Kung sa ubang mga higayon may kasakit kita o may alatuson, gumikan sa atong kagalingong kalapasan o mga sala, nga no magamuluman kita. Mamalikas o manapalas. Kung ugali na sa iyo pagkitaog nakasala, ang kunong ta ka na, mangayo kitag pasaylog dawaton sa maayong kabubuton. Ang bisang unsa nga angay ipahantag ka nato sa walay pagmulo. Mao kini ang mga butang nga atong makatunagikan kan Demas, ang maayong kawatan, ang pagpadlong sa sayob sa uban, ang pag-ila sa katalon sa mga walay sala, ang pagkaangkon sa atong pagwalingong mga sala. Tungod niining mga maayong pagunahon ni Demas, gigantihan siya sa Diyos mga lingintong himaya. Tanawa, mga igsoon ko, nga si Demas sa kadawat o kahisog labaw pa kay San Pedro. Si San Pedro milimod sa atong Ginoo. Apan si Demas wala kang Hesus mangulipas. Nadawat ni Demas ang pagtuo nga labaw pa kay Santo Tomas. Si Santo Tomas minumili sa pagtuo sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Hangtod nga matinon niya mismo. Apan si Demas wala magduduwa nga kantong Ginoo nga sa krus, nagadupa maging harian nga tuan human mabanhaw gikan sa lubnganan. Mao ka na nga pagamuyo ni Demas. Lord, remember me when thou shalt come into thy kingdom. Ginoo, hinumdumi ako sa mayabot ka na sa imong kingharian. Ang atong Ginoo wala magpanuko sa pagtubag. This day, thou shalt be with me in paradise. Karong adlaw, at ukawman ka na ako sa paraiso. Palandungon tanihin itong ura, ang mga pagtulunan o mga kaulugan ni ining ikaduha katapusang pulong ni Jesus. Nga nagahingutas siya dinupan niya ng krus. Sunungan ni ining tumura, mga igsoon kong tinubos ni Jesucristo. Nga natataw pag-ayo ang walay sugod ng kaluoy ug ang walay katumbas nga kamanggihatagon sa atong Diyos. Ang atong Diyos maluyon gayon ug labing manggihatagon sa nga tanan. Tanawa ug sugongan na si Jesucristo ni ining iyang ikaduha katapusang pulong. Si Jesucristo sukad sa iyang pagkatao hangtod sa iyang pagdakop ug hangtod karong taknaa wala gayon motubag. Wala gayon mubatok sa iyang pagbugal-bugal o mga pagbutang-butang bato kaniya. Giantos niya ang tanan sa walay pagsukol. Wala siya itimik, wala yung pagbagulbol kasi siya pamaulibon man. Apan bisan kung iya karong giban sing gawin mao ang dili pagtingog o ang pagpakahilom. Si Jesucristo sa pagkaduog niya sa pag-ampo sa maayong kawatan, diha dayon mitubag sa walay langan, kay siya maluluyon man. Gikalimtan ni Jesus ang iyang mga kasakit o kahapdos aron paghatag, paglaom o pagsalig kang Demas. Sibo sa gihimo ni Jesus ni ining pagbungat niya sa ikaduhang katapusang pulong. Walay katarungan nga kita, mga igsoon ko, managana sa pagdangog sa atong Diyos ang sa mga takna sa kalisod.
Hanggang sa iranta ang Diyos andam mo tagawa sa pagmaminaw sa atong mga pagampo. Sa pagtalinghog, sa pagtubag kanila, ingon gibuhat niya kadun kang Dimas. Ug mahitungod sa pagka magyatagon sa Dios, sunungon tao paglandungon kining musunod. Gigantihan ni Jesus si Dimas sa kinadak-ang ganti sa pagkiuban kaniya dito sa paraiso gingharian. Ugon sa may mahimo ni Dimas aron madawat niya ang ganti ngayon. Ang iyang nahimo mao lamang ang paglitog sa pipilang ka mga pulong. Gibadlong niya pagpanampalas ni Estas. Gipailan niya nga si Jesus way sala. Miangkon siya sa iyang pagkamasalaypon. Gihilan niya nga takos ug angay siya sa silot. Nangayo siya pasaylo. Naghangyo siya kay hinumduman siya sa laing gingharian. Tanan pulos laway lamang. Ug ang balos mo ang kinabuhing walay katapusan. Kining maong hiyas sa pagkamaghatagon giban sa iyo usab ni Jesus ngadto sa iyang mga apostoles. Ang mga apostoles, mga taong kabos, walay bahandi, walay kaptangan, wala sila'y butang nga sarang kawilihan. Din na sa pagsunod nila kang Jesus. Apan bisan pa niini, si Jesucristo mihimo kanilang mga prinsipi sa iyang gingharian. Kung si Jesucristo usap na natong ipahayag, nga bisag usap kabog nga tubig, bisag unsang gamay nga limos nga ihatag tatungod ug diya sa iyang ngalan, takos paggantihan sa may mayaong gingharian. Busa nasayo ang tao nga nagabiyak kang Jesus aron paghimo sa iyang kaugalingong nga ulipon sa bahandi, ulipon nga kaduganan, ulipon sa kahilayan. Timanata mga igsoong tinubos ni Jesucristo ug isisilta sa walay pagkapapa sa atong alipatakan. Nga dili gayon makawang ang bisan unsang pag-igbisog, ang bisan unsang kabudlay, ang bisan unsang pagpalimbasog nga ginahimo tungod ug alang sa Dios. Walay kusog nga mausig, walay makawang nga kahago nga mahimo ta aron lamang pagtuba sa Dios ng mga sugo. Kung ang mga sugo sa Dios ato matuman, kining kabudlayan tang atanan, pagabasdan ta sa langit nung gingharian. Niining tunguraw sa mayong sayran ta nga ang Dios modawat ug mahimong sa bisan labing gamay nga butang. Ubuhan nga atong himuon tungod kay kita dili kaayo hamugaway sa atong panginabuhi. Tungod kay kita kabos nga halos gani makakaon, nga kita dili angayan nga magahimog mga butang alang sa Dios ug sa iyang simbahan. Sa iyo ang pagunahuna sa ingon, sa iyo ang pag-ingon nga mga dato ra ug gadunahan ang takos ug angayan ni anang mga buhat alang sa Dios o sa iyang simbahan. Sa iyo ka na hinunuwa tungod kay kita kabos, kay kita hamugaway, labaw kaugdang ang katarungan sa atong pagsilbi sa Dios o sa iyang simbahan. Basin pa nga kapulihay abuton ta kamugaway.
Ang Diyos dili bungol o dili buta. Ang Diyos dili batong kasing-kasing. Ang kanunay, nagatanaw siya, nagapaminaw. Ug nagagsukod sa kadasong kainit sa atong pagsilbi kaniya o sa iyang simbahan. O sumala sa gidakon sa atong pag-alagad, mausab ang gidaghanon sa mga grasya o mga panalangin nga iya kanatong ihatag. Laon sa Dios o salig lang o dili kagayod makawang. Lain pa nga mabutang nga angay tangisayran niining ikaduha katapusang pulong ni Jesus. Tinuod mga igsoon ko nga si Dimas tapos kabugtuhi sa iyang ginhawa. Miadto dayon kuyog ni Jesucristo ngadto sa paraiso. Og malangmit nga niining tungura masatop sa atong alipatakan ang unahuna nga bisan tuod ang usa ka tawo dautan sa iyang kinabuhi sama niining kawatan. Kung sa gangaan sa iyang kamatayon, makatagap siya sa pagpadlong sa pag-ila sa iyang sala o pagpangayos sa langit ng himaya. Igo na kayo ka na. Apan tanawa ra gayon pag-ayo si Dimas. Tanawa pag-ayo makita mo ang mapait o makailisa nga kasakit nga iya karon na angkon. Tanawa nga gidupa siya o nga ginain ni Anang Balabag. Maluya tungod sa mga bunog o kakulang sa inom o kakaon. Nagiguta subos sa makasunog na kainit sa silaw sa adlaw. Naggantos siya. Oo, naggantos diyay siya. Tanawa ka naggantos si Dimas. Oo, mga igsoon ko. Gipasulod sa himaya sa langit si Dimas tungod sa iyang mga pag-antos. Ang langit dili usa ka butang nga ipahatag ikog gasa. Ang langit dunay bili. Ug dili ka na ikahatag gratis. Ang buot ug langit kinahanglang maghago o magbudlay aron makaabot dito. Ang langit usa ka ganti, usa ka premyo, dili usa ka gasa, dili usa ka limos, dili usa ka hatag, busa, katong dili naghago, katong dili buot magbudlay, dili makadawat sa premyo, dili angayan sa ganti, busa, kita kinahanglan malimbasog o makibisog. Kinahanglang maghago o magbudlay kung buot nga sa adlaw na pagpanahusay. Ikaplagan kita nga takos sa kinabuhing tunay. O Diyos, nga mahigugmaog maluluyon ug labing manggihatagon. Kami nga nagapundok din aron pagpatalingog sa ikaduhang katapusang pulong sa imong anak nga si Jesus. Kaluy o pasaylo ang among hiwi nga mga hunahuna. May tungod sa imong pagkamangluyon o pagkamanggihatagon. Nakaila na kami, nga angay kami mag-alagad o pagsilbi kanimo. Ug ang mauna mo mga kabulay o kahago, dili makawang. Kayo mo manggayon nga pagagantihan. Sukad karon, among himuon ang tanang gikinahanglan. Aron kung muhagtob na ang takda sa pagbiyan ng mapintas nga kalibutan.
ang amo niyang maghukom nga si Jesus. Uban sa mulumong pahiyong kanamo mingon. This day, thou shalt be with me in paradise. Karong adlaw at tukawban kanako sa paraiso. Amen. Karon atong ihatag ang pag-ampo ni Sister Christy Joy Romero. Palihog manglugod ang tanan. Kaluy ako o Ginoo, atubangan sa Dios sa kamatuoran, dawato nato ang atong kasaypanan. Adunay paglaom ang atong pagpaubos, kay nasayod ta nga mugnaon sa Dios ang bag-ong kasing-kasing. Kaluy ako o Dios, sa makanunayon mong gugma, sa imong dakong kaluoy, ang akong kasalanan papasa. Hugasi ako pag-ayo sa akong kalapasan, ug hinloi ako sa tanan kong kadautan, kay giangkon ko ang akong kasaypanan, ug nahinumdom ako sa akong kasalanan.